Mayong gabi mga higala ug mga igsoon na nasab kita kining inyong natuang nga programa sa TV Apologia Gipsudan sa Lay Catholic Apologist International kini ning ubos nga lagad ug sus pagtong Katoliko Sir RJ Sermon ang pamikig-uban kaninyo sa hanubo nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong gitawag og pagtuon Katolika. So ato kining sugdan ang atoang programa pinaagi sa pag-ampog kitang tanang palihog sa ngalan sa Mahanog sana ug Espiritu Santo. Amen. Namahan na malangit nun. Salamat kay Ginoo sa panahon nga gihatag nimo kanamo nining maong nga kagabion nga diin na gasa nimo kanamo. Unta Ginoo imong ipadala yung balang espiritu aron may magtuto sa mga nahuna og kasing-kasing aron matagpulong nga magagawasan baba kini nagikan gayud sa imong kabubuton. Sa Ginoo pamalangini ug ubani ang mga tao nga naninati nining maong programaha unta ikaw Ginoo kanunay ang maghatag kanila sa grasya sa pagdawat sa mga kamatuoran ni imong gibilin diha sa imong simbahan. Kining tanan among gipangayo o gipasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo ug sa panabang sa among langit ng Inahan Santa Maria. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga bidan mo kanimo ang tanang mga wala bidan mo kanimo ilabi na ang mga mason among itugyan manha kanimo. Sa ngalan sa Mahanog sana ug Espiritu Santo. Amen. So welcome again sa tuang programa sa TV Apologia nga gipasimbahan sa Lay Catholic Apologista International. Ano yan sabi ninyo lubos nga lagad ug sa Purtong Katoliko sa RJ. So no, ako kadali rig-uban kaninyo sa kadali lang panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So lag kita karon sa tulo nato ka social networking site nato ang tawag ini YouTube channel, The Lay Catholic Apologist International channel nato og nato ang tawag ining RJ Sana the Second TV nato nga gitawag og channel ug usab sa ato ang page The Lay Catholic Apologist International page nato. So maayong gabi kaninyong tanan. Okay, so karon ako ang tan-awon kay Ma'am Sing, maayong gabi ini din na Ma'am Sing. Ako ang tan-awon ni ang tawag anang imong kuan ang imong naintingog ang sound sa YouTube. Tan-awon ako so sa signal ako na ma'am. Mura og amot siguro kay basig ko ani ba basig og tawag ining sa connection na panikaron tanaw sa nako ha i-check na ko ang tawag ining ato ang gitawag og audio. Okay, naka 116 man ko 2 minutes ago ito no ang problema ani gabasig sa kuan ni dali lang check test kana siya basig sa sobra nakakusog ba gihapon no mayang gabi Sir J. Espinosa, Sir Richie Suarez from Nabunturan, Sir Joseph Gika tawag ining from Santa Cruz Davao del Sur. Dalang ako sing i-adjust ning ako ang kuan ako ang tawag ining base sa kuan ning kuan ma'am sa kuan ning settings ako ang sa kuang OBS setting ako sa OBS kadalang ha ako ang tan-awon ni ibasin og tawag ini na sobraan ra pud og kuan ba nasobraan ra ni abot o gani 200 gyud siya. So ako lang ning ikuan. Mayang gabi sir bro tawag ining Raymond Apyag. Mayang gabi ini mo diha bro. Ako ang i-try nako kay tan-awon sa nako ha. Okay. I-close. Kana Ma'am Sheng, check daw ko mababagi hapon. Problema niya kay murag gihapon di siguro. Be, hinay na akong tingog. Kusog naman ang sako ang tawag ana mixer.
Nya ang problema lang kay saon ako ni ako, o di ba ako lang siguro ni disable no. Disable na lang siya siguro na ko ni. Di lang ha. Okay, irapo na ko siya. Irapo. Kana ah pasensya na gid mo kayo ha kay ako aning gi kuan, ako aning tawag ining gitan-aw ang kuan, ang ako ang kuan RJ sa Bisagan TV ug ang ato ang kuan, ang ato ang page. Okay lang ba sa inyo ha? Okay lang ba ang tawag ining kuan, ang nagsilbi ato ang audio? Okay. Ingon pa mayong gabi Sir Carlo Torres the second. Ingon pa niya mayong gabi Sir RJ bago ra ka kasugod bro. Karon pa jud ko kasulod watching from Pagadian City. Karon pa jud ko kasugod sir. Na late ko. Nakarapo ko man. Wala na ko gikuan. Okay na sir, kusog na. Sir Stanley Earl likay-likay mayong gabi ni mo na sir. Ang Sir Ray mayong gabi po ni mo da sir ug si imong Ma'am Sheng kamong kauban Ma'am Sheng. Okay, ako ning gituyo nga ma-live nato sa tulo ka social na networking site nato mga higalag mga igsuon. Kaya pinaagi ni ini ang ato ang tulo ka tawag anang duha ka channel nato isa ka page nato. Isa mo tawag ining magdungan sa simultaneous. Ang iyahang tawag ining unsa ni kining simultaneous ang iyahang tawag ining streaming siguro basin sa kuan ng V8 Ma'am Sheng. Murag ingon ana murag di sa kakaya kay nahulog man nga tulo ka kuan V8 isa lang nga nagdala nga V8 nya tulo ka tawag anang audio nga ko ang gikuha. Okay mo nang ingon ana gyud siguro. Okay, so karon nga tuang tawag ining topic kay syempre pasulod naman ta sa gitawag og Semana Santa. Nya next week karong Domingo isa bendita sa Lukay. Nya pagkahuman pagka tawag ining Lunes sugod na ang gitawag og Semana Santa. Nya sagad sa mga Katoliko nga mga ordinaryo nga sama nato daghang kay mga pangutana mahitungod ni ining maong gitawag og Semana Santa. Nganong kita mga Katoliko nagtuo man ni anang maong gitawag og Semana Santa. Unsa man gyud ay kalampigitan sa ato ang kaluwasan kanang gitawag og Semana Santa. Unya pagkahuman nganong magkambyo-kambyo man ang petsa sa maong gitawag og Semana Santa. So kana nga mga questions atuan na nga tagaan og ginagmay nga pagpasabot aron na again bulahan na lamang unya nga after ni ining mao nga tuang programa na atay makuha or makabot nga gitawag og kining kuan makabot nga tawag ining butang diin nga tuang gitawag og pagtuo sana mulambo ba nya mahigugma pag-ayo nato nga tuang gitawag og pagtuo. Mayong gabi Sir Jolito Toledo Kalubag. Mayong gabi nimo na sir. Oy Ma'am Sheng, thank you kayo. Thank you kayo sa imuhang tawag anang unsa ni pag-join as our tawag ining kasuporta for the first time. Nanin na imong tawag anang member nato sa ato ang kuan sa ato ang tawag anang YouTube channel nato nga group. So katong gusto nga magpahimo nga tawag anang member pwede ninyo i-click ang join pagkahuman sa to ang YouTube channel sa The Lay Catholic Apologist. I-click ninyo ang join nya pagkahuman naa dito pilian nanto ninyo kasi inyohang tawag ining gusto. Ya pagkahuman ana every now and then pag naatay tawag ining i-upload ng mga videos is makamonitor dayon kamo. Then para konsuelo pod sa mga kanunay nga nagasubaybay nato. So gusto nako nga naa ko'y tawag anang silbi lesson plan ba kung baga nga at the end of the month naatay tawag anang target nga gitawag og makatunan kaysa karon manggod ang ato ang gitawag og programa is tagik-tagik ang ato ang topics depende sa tawag anang mga issues nga naa sa ato ang gitawag og palibot kay maulaw sabta sa tawag anang like kang Ma'am Sheng and Sir Ray nga tawag anang ni-click sa ato nga join ato ang kasuporta nga wala tay klaro nga tawag ining kung sa kuan pa ba lesson plan ba. Yeah, every now and then mag-post ta og tawag ang mga updates, mga kanang mga pag-ampo nga mga traditional prayers at least adlaw-adlaw nato nga tawag ang pagkinabuhi masubay nato ang ato ang pagtuo traditionally. Okay. Sir Joramil Lucino, maayong gabi nimo din na sir ug sa imuhang gitawag og pamilya. Okay. Sir Clyde Postrero Gitgano. Actually ganina
na ay tawag ining nag-message sa kuha kaganina nga dating tawag ining seminarista niya pagkahuman karon gusto siya mag-traditionalist. Niya ang problema kay gusto siya mosulod sa Capuchin niya pagkahuman wala siya kuan ba kanang walay Capuchin fathers diri nga traditionalist. Kato ko siyang giingnan ko sa kung pagkabalo walay laing traditionalist tawag ining congregation nga naa dinhi sa Davao gawa sa Society of Saint Pius X. Siguro kung ga-apply siya via internet kung mobalhin siya og tawag ini nga congregation niya. So man pa niya nga nakaamgo daw siya usa sa ato ang tawag anang mga listeners o taga-subaybay sa ato ang gitawag og programa. Okay. Karon so ang question nganong unsa di ining Semana Santa? So ang ato ang gitawag tubag kining Semana Santa mao ni ang usa sa pinakadako nga event, pinakadako nga liturgical event sa ato ang gitawag og simbahan sa ato ang pagtuong Katolika nga din ato ang gihandom ang pag-antos og tawag ining pagkamatay o pagkabanhaw sa ato ang Ginoong Hesukristo. Nga pagkahuman kay syempre problema na napod na sa error YouTube is not receiving enough video to maintain smooth streaming. Amo na gini kadaot na gini ako aning ako ang internet hinay kayo. Na paki-check lang daw ko sa inyo mga ma'am and sir ha. Kaya basic ni ko ang ako ang signal sa inyo ha. Okay, nagpilit-pilit na ako ang video sa ako ang isa ka tawag ka site. Okay, so ang ato ang gitawag og pagtuo every year matag tuig na atay dagko nga mga kasaulugan nga ato ang ginapasidungog, ato ang magsilbi, ato ang ginagunitan ba para pagsimba, pag-alagad sa ato ang Ginoong Hesukristo. So una na ni ana mao ning Pasko sa pagkatao kay syempre nga ato ang gitawag og ang ato ang gitawag og pagkakatoliko dili lang kay pagkakatoliko lang sa ngalan kundi paning kamutan nato nga katoliko ta sa ato ang gitawag og gisunod og ato ang gitawag og gibuhat. Pabito every Pasko makatawag ko ng ubang mga Katoliko na instead of tawag ining ang kasaulugan sa Pasko mo ay tagang handa nato dito sila magsaulog sa kining kining tawag ining ansa ni kining New Year kay kuno sumala pa nila pang paswerte daw kuno na magkatawad na kay dili man na mo ay pagtuo sa simbahan Katolika, dili man na ingon ana ang pagtuo sa simbahan Katolika. So mao na nga nalimtan nga ang maong gitawag og tuig ato untang ibalik kang Kristo, dili atong ibalik sa gitawag og mga binuhat lamang. Di ba? Every year, every New Year mingon nentag ay kuan na karon Year of the Dragon, Year of the Monkey, Year of daghan na kayo silang mga year. Ano dito man ta magsalig sa binuhat nga naa may magbubuhat. So mo na kanunay ang atong simbahan Katolika ang tibuok tuig gina-honor na ginabalik na dito sa atong magbubuhat nga mao ang ato ang Ginoong Hesukristo. Okay. So kana. So mo na atong ginahimo karon kay naaman ta sa panahon sa Kwaresma. Sumao ni ang panahon nga diin na malandong ta for 40 days kay ang term ng Kwaresma from the word 40. But pasabot 40 days, 40 ka adlaw. So para to ang i-appeal tong Sundays is 46 days. Kaya wala man i-appeal ipintada sa anang mga Sundays sa sulod sa Kwaresma. So 40 ka adlaw nga pagpamalandong, pagbuasa, pagtawag ining pag-ayuno or ining pag-abstain sa to ang mga adlaw nga pagbuhat nga naman tungod kay ato ang tawag ining ginabutang kanunay sa tungod una karong panahon na at least once a year sa 12 ka tuig o sa kabulan nato nga tawag anang paghandom ba in honor sa kamatayon sa ato ang pag-antos kamatayon sa ato ang Ginoong Hesukristo. So karon mo na nga ato ang gihandom, ato ang ginabalik-balik kanon og handom ngano man kay ang kamatayon ng Ginoong Hesukristo mao ang sentro sa atong gitawag og kaluwasan. Manang ningon San Pablo, Hebrews chapter 13 verse 7. Unsa may gingon ni San Pablo, hinumdumi ninyo ang inyong mga pangulo kaniadto nga nagwali nagkinabuhi, namatay og awata ang ilang pagtuo. So mo na hinungdan nganong tawag ini nagsaulog ta ngano man kasi Kristo mao ang pangulo sa tanang pangulo. So ato ang gihandom ang iyang pagkatao, ang iyang pagkamatay ug ang iyang pagkabanhaw. Kaya ang ato ang pagtuo siya mismo ang gitawag og tinubdan. Siya mismo ang
tawag ini nga tinubdan ako aning ipin na post Ma'am Sheng ha. Para tawag ini nga lagi sa kabato. Okay, plus makita diri sa tuong kuan. Okay. So, mo na nga ato ang gihandom, ato ang ginabalik-balik kanunay og handom ang tawag ining kang Ginoong Jesucristo nga tawag anang kinabuhi. Ilabi na ang iyang kamatayon ug ang iyang gitawag og pagkabanaw. So sulod sa Semana Santa, ato ang ginahandom ang kanang kaagi niya ba before siya nahitabo nga nagantos og namatay. Mo na karong tawag ining Domingo, ato ang tawag anang sa ulugon ang Silbi Domingo sa Lukay, ang pagpintita sa Lukay. Ato po kana pod nga adlaw is mo po nang ato ang gitawag og topic. So maningkamot ko nga mahitabo nga makahimo ta sa ato ang tawag ini nga programa anang Sunday kinarabay may training ana. Mayong gabi Ma'am Bernadette Manila. Gikan sa ingon pa niya, good evening Sir RJ from Cagayan de Oro City. Gabi mo din ma'am ug sa imong pamilya ug tanang mga traditional faithful nga naa sa gitawag og Cagayan de Oro City. Okay, maayong gabi Sir Jorvin Carion. Okay, talaga. Excuse me. Okay, ako aning tan-awon para makuan ako. Okay, ako ang ipin wala lagi. Producer time. Dili gyud ako mapin Ma'am Sheng. Okay. Okay. So kana. Then ikaduhang tawag anang question, nganong kita mga Katoliko nagtuo man nga kung ang atuang pagsaulog sa kanang pagkatao sa tong Ginoong Jesucristo, kuan siya tawag ining fix siya. Nganong kita mga Katoliko nituo man ta ng pagkambyo-kambyo og kuan, pagkambyo-kambyo og petsa sa gitawag og Semana Santa. So unsa may explanation ana sa simbahang Katolika? So sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo sa kalibutan, nganong fix to ang iyahang pagkatao, ngano man tungod kay gipakita ni Ginoong Jesucristo na niining maong tanang kinahanglang fix kay siya, kuan man siya tawag anang fixed person man siya. Dili man siya pwede mag-usab-usab. Apan sa pag-abot sa gitawag og kamatayon niya, iya nang giagad sa kinaiyahan. So nganong magkambyo-kambyo man kay sa pagkamatay sa tuang Ginoong Jesucristo, nahiabot ba nga ilahang tawag anang gisaulog ang dakong fiesta. Before sa nag-antos ang mga Hudiyo, naa sila ginasaulog nga gitawag og dakong fiesta. Nya kanang fiesta every year ilahan nang ginasubli-subli og tawag ining pagsaulog. Unya ni anang maong gitawag og fiesta nila, mao na ang ilang paghandom una katong fiesta sa pan nga walay igpapatubo. Ikaduha nga fiesta katong fiesta sa pagsaylo, katong feast of Passover. Asa ba to 89 o 90? Kadali lang ha. Kabukiran. Okay, ako po lang tanawon na salmo. Mayong gabi Marites. Okay, maayong gabi sir, pa-shout out BE sa tanan watching harang. Maayong gabi din mo na ma'am. Okay. 89 or 85. Okay, dali lang ha. Ito ang tawag ining basahon o tanawon itong takdol sa bulan 81 something. Okay, okay, 81. Nalibog mo kuan ng kuan 89 o 81. Okay. So, ang mga Hudiyo, every year na sila ginasaulog na Feast of the Unleavened Bread. So, sa ulugon nila ang piyesta sa pan nga waig patubo a day before sa ulugon ang Feast of Passover. Ngano man, mao man na ang ilang paghandom nila sa tawagan ng ilang paggawas ba from Egypt to Canaan. Kay nakuan man to sila na ulipon man sila sa Egypt for 430 years. So sa 430 katuig, wala gid sila tawag ining pahulay. So mo na nga ang Dios mihatag kanila sa maong gitawag og pahulay. So tungod ni anang maong gitawag pahulay, mo na ang kasabutan tali sa Dios og sa gitawag og Israelita. Mo na ang mga Israelita ang ilang adlaw ipahulay is
adlawng ikapito. Kay mo man to ang ilahang kasabutan paghatag og kimailhan nga ang Dios mo ay nagpagawas kanila. So gihatag ang maong sugo sa dihang nagbakta sila sa gitawag og kamingawan. Again, sulod sa 40 ka tuig. 430 ka tuig sila na ulipon sa gitawag og Ehipto, 40 ka tuig pud sila nagbaktas sa kamingawan. So, pagbaktas na sa kamingawan, so daghang nahitabo dito. Usan rin ha ang katong pag-ulan og mana. So katubang nangayo sila og pagkaon sa Dios ba? Nya pagkahuman tagaan na unta sila sa Dios, nya ang problema nga tawag anang kuan, ang ilang gibuhat kay ang rules adto is ang ilang kuhaon is kay kana lang jud para anang adlaw. Ya, gihimo nila kay nakuha man sila og daghan kay para naa pa sila pagkaon para ugma. Subot pasabot kadto siya nga tawag anang kahulugan is wala sila salig sa Dios. Ang point dito nga ang Dios mao ang tinubdan sa tanang providensya. Luyo sa pag-antos nga sa tao, pag-antos sa Israelita na nagbaktas dito sa kamingawan, ang Dios mo ay provider nila. Nya kay wa man sila motuo sa Dios, wa man sila ni kuan, wala man sila ni tawag ining ni unsa na ni salig sa providensya sa Dios mo nang nagtigom sila para ugma mo to pagkaugma giulod ang ilang kuan. Mo to nasuko sa Moises. So mo na katong piyesta sa pan nga way ipapatubo. So sa atua ginasaulog pud nato na kanang piyesta sa pan nga ipapatubo mao kadtong institusyon pagtukod sa Santos nga misa panahon na sa Huwebes Santo. Okay. So lain na po nato na topic about sa gitawag og Semana Santa. Ikaduha, kanang Feast of Passover ug makahinumdum mo kadtong tawag ining kuan kadtong paggawas before pagipagawas sa Dios ang Ehipto katubot na nagbagahi ang paraon katong hari sa Ehipto. Nagmagahi ang paraon nga di niya pagawason kay lagi ang iyahang tawag ining hunahuna kuan tawag ining siya ang gamhanan nya ningon man si Moises nga nag-ingon ang Ginoo ang Dios sa Israel na pagawson ni yang katawhan. Mo to nakigtigi pa ang maong gitawag og paraon. So usa sa mga tawag na lang silot na gihatag sa Dios ni adtong maong paraon nakigtigi sa Dios kadtong pagkamatay katong amatyon tanan katong kinamagulangang anak kutob sa maagian sa anghel nga walay dugo ang pultahan, walay marka ang pultahan sa dugo sa karnero, patyon ang tanang kinamagulangang anak nila. So moto ang tawag anang kuan, moto isugo sa Dios si Moises nga Moises kan tanang mga balay sa mga Hudyo botangi og tawag aning dugo nya naay timaan sa kining tawo. Cross, naay cross mo na nga atong tradisyon sa ato ang tawag ini mga balay karon di ba after 70 sulukay butangan na tug cross ang atong tagsitag sa mga balay kay timaan ka na pagpadayag ka na nga magsilbi luwas kita sa gitawag og mga tunglo nga diin ang hinungdan mao ang tawag ining kaaway sa Dios. So mo to sa gibutangan og tawag ining marka. So pag abot sa anghel, so kadtong mga balay nga naay marka nga cross, katong balay nga diin na ay dugo sa gitawag og karnero, mulabay lang ang anghel. Ya, siyempre katong mga Ehiptohanon di man to sila tawag anang mga magtotoo. So ang tawag ining nahitabo is gipamatay ang ilahang gitawag og mga kinamagulangan anak. So kana nga event ilahan nang tawag ining gibalik-balik og celebrate or commemorate taga tuig mo nang mao na ang ilang fiesta, Feast of Passover. Unya nahitabo ang maong tawag anang event ng kadtong paglabang sa gitawag og anghel sa mga balay sa mga Israelita nga naay dugo og naay cross. Nahitabo to atol gyud sa takdol sa bulan. Takdol sa bulan. Mo nang giingon ni Salmista David, Salmo 81 3, ingon dinhi patinguga ang trumpeta alang sa pangilin, inigsubang sa bulan og inigtakdol niini. So sa ulugon to nila every full moon. Mo ang mga Hudiyo pag abot anang bulana, every full moon diya sila magsaulog or after sa full moon diya sila magsaulog sa Feast of Passover. Kanang igpapahulay after sa full moon diya sila magsaulog
sa Feast of Passover. Maupod ng panahon na nga si Kristo gipatay. Atol gyud sa Feast of Passover. Nganong importante man nato ang Feast of Passover. Ngano man kay dito ang mga Israelita gilabyan lang sa anghel tungod kay naa sa dugo mong silbi natabunan lang sila ba tungod sa dugo o sa tawag ining marka nga din ko makitaan sa anghel labyan. Karon nahitabo ang perfect perfect Passover. Perfectong pagsaylo. Ngano man kay gisaylo ta, gikuha ta ni Kristo gikan sa kasalanan padulong ngadto sa kinabuhing dayon. So mo na nga ato ang pagsaulog is giatol gyud kung giunsang panahuna kay pagkamatay na gyud ng Kristo ang kinaiyahan is niduyog man. Diba? Mato ang tan-awon pagkalas 12 nagkuan siya, nagtawag na naghimo siya sa iyang 7 ka pulong, katapusan 7 ka pulong niya pagkahuman before ni abot ang 3 PM nilinog. Pag maglinog ni tawag an naay nahitabo nga total eclipse. Pagkahuman nahitabo nga naay total eclipse, linog pagkahuman nagisi tong tabil. So, ang kinaiyahan sa diyang si Kristo namatay miduyog. Miduyog ang maong gitawag og kinaiyahan sa kamatayon sa ato ang Ginoong Kristo. Mo na kita mga Katoliko ngano magkambyo-kambyo ang atong petsa, ngano man kay ang kinaiyahan sab ato ang gitawag og magsilbi gibati pud nato ba nga ang kinaiyahan miduyog sa pagkamatay sa iyahang gitawag og magbubuhat. So ano sa man ginasaulog sa mga Hudiyo ang kuan ang kanang Feast of Passover every bulan sa Nisan. Ang pinakaduol nga takdon nga bulan din na after anang takdon nga bulan mauna ang pagsaulog nila sa Feast of Passover. Unya kanang bulan sa Nisan equivalent na sa ato ang Gregorian calendar, sa ato ang kalendaryo karon. Atlas mo gud akong bangko ba mo si kog gira. Equivalent na sa ato ang Gregorian calendar og March 15 to April 15. So asa din ha ang pinakaduol nga takdol sa bulan after ana nga takdol sa bulan kanang Domingo diha mao na ang pagsaulog nato sa piyesta sa pagkabanhaw. Mo na magkambyo-kambyo ang petsa sa ato ang gitawag og pagsaulog sa Semana Santa kay giagad nato na sa takdol sa bulan. O na kay mumpo na ang mga Hudiyo sa pagsaulog nila sa Feast of Passover. Ingon pa ni mayong gabi Sir Arnel Badayos Indoy, Sir Julito Cotolido Kalubag, mayong gabi ni mo din na Sir. Ingon pa niya, Sir, kanang man nga gihatag sa Ginoo sa mga Israelitas. Murag dapat na dungog, correct me if I'm wrong, na kana daw food of angels daw na, Sir. Na may mga komentary ana Sir. Kaya kadto magong mana nga gikuan nila, mana nga giulan. Wala toy kuan kanang spang pa ba? Walay gitawag og ingon adto nga klase nga mana. Nga nakaon gawas adto niya. Na mga commentaries amo do tong pagkaon sa mga anghel. Na Sir, na mga komentaryo ana Sir. Oy, mayang gabi Bro K, Ross B. Bayutas Alihabo. Dati ni siya nga pastor ng born again. Nahimong gitawag og Katoliko. Ingon pa niya, good evening Sir RJ. Arang kanindot sa imong gipasabot, more power. Likewise Sir Rusby, napo din na si channel inyohang itawag i-follow po nindot sa hapon tawag na experience. Mayong gabi Sir Arnel Quintano Barbante from Tagum City. Mayong gabi nimo din na Sir og sa imong gitawag og pamilya. So karon naatay dinhi sa ato ang tawag ining unsa na iabot ng 14 views ato ang kining YouTube channel nato sa LCA niya ang ato ang RJ Seno the Second TV is natay 5 viewers pagkaman ang ato ang tawag ining Facebook page is natay 11 viewers. Mayong gabi sa inyong tanan ug mayong pagpamati sa ato ang gitawag programa. Oy, mayong gabi Sir Danny Parisi. Mayong gabi mo din na Sir, kumusta dugi-dugi na gyud nga wala kita ba no? Ingon pa ni Ma'am Siyang sa Thailand anang takdol related ani G mao nang sungkran. Okay mo New Year po din nila Ma'am. Oo ba? At least na po kitawag anang kuan na po learning po sa kultura po sa mga Thailander. Mao ba sungkran sungkran. So naagi ko naagi kanang significance po dahil sa uban po ng mga lugar. Ini nga to ang tawag na pagsaulog sa Semana Santa. So ang sa Thailand is mo na ang ilang New Year. Pagkambyo sa ilahang tuig.
diri pod sa tuang pagsaulog kani nga pagtakdol sa bulan karong panahon na is mauni ang ato ang pagkambyo sa ato ang kaugalingon from makasasala padulong didto sa gitawag og kaluwasan. Okay, ingon pa ni Bro Prince Reynel Oliveros, bro unsay pasabot atong nagkisi nga tabil sa templo sa Jerusalem sa dihang namatay si Kristo. Katong templo sa katong tabil man gud didto sagad sa mga gina-portrait man gud nila Sir Bro Prince Reynel, ang nahitabo kay simpleng tela lang. Kanang tabil sa Jerusalem, kanang sa templo nila, ang kabag-on ana is 12 inches. Huwag pasabot one ruler ang kabag-on. So di gito basta-basta magisi. Pero nganong nagisi man to, tungod kay mauna to, according sa mga church fathers, mauna to ang panahon na diin gi-break na sa Dios. Sa kuan pa ba, diha na lang kutob ang pagigsabot sa Dios, tali niya og sa gitawag og Israel. Nga naman kinaan naman ang simbahan nga mao ang perfect Israel. Amo nang giingon sa Dios nga dili gid mabugto ang iyang kasabutan forever gid na. Kanang perfect Israel mao nang simbahan nga gitukod ni Kristo sa San Mateo 16:18. So mao na nga diin mo ba to patuuhon ang mga Hudiyo. So kadtong gitawag og tabil, timaan kadto nga pag-break na to. So, kung sa kuan pa ba sa tie ba between sa Dios ug sa Israelita nga naman kay naa naman si Kristo nga maoy perpekto nga unta dawaton nila. Kung magpaubos ang mga Hudiyo, dawaton na si Kristo nga mao ang Ginoo ug manuluwas mo na panahon na mubalik ato ang Ginoo nga Jesucristo. Mo din murag San Juan din na Ma'am Sheng, murag San Juan ang tawag anang kasaulugan din nila kanang ilahang New Year. Hindot sab no? Ato kay June man kanang binubuan ko sa ilang ilang New Year is abot na naba sila pa ng ang ilahapong pagtuwa na Ma'am Sheng no kanang sa tuwa pa din mo pabuto pangpawala sa gitawag og malas mao ba na tama ba ko? Okay, ingon pa na Sir Arnel Badayos Indoy, salamat kaayo sir. Nindot ang topic karon haon kaayo sa season count. Yes sir. So mao na nga to ang tawag ining kuan. So nganong magkambyo-kambyo ang gitawag og petsa ngano man kay agad na sa takdol sa gitawag og bulan. Ngano man pwede gud ta mo kuan, pwede gud ta mo tiglom pa sa laing tawag ining explanation pero kini siya ang pinakadali nga explanation ba nga ang ato ang layman nga tawag ining panabot mahitungod sa ato ang gitawag pagtuo. Okay, syempre pag itong ministro taas mo kayang ilahang tawag anang theology nang usahay di ka kasabot sa mga termino nga ilahang tawag ining panggamiton. So mo na mo gamit og mga layman's term. Ya pagka man kasi syempre laiko man ta. So mo gamit kitag mas tinamban pag yun. Kung naapay tinamban sa layman's term, mo na nga ato ang gitawag og gamiton kay sarang after ana kung magpagtuo malipayon ta nga mobuhat sa ato ang gitawag og pagtuo. At the same time, kaluta sa ato ang gibuhat. Yung tao man gud naa siya gitawag og knowing og doing. Ang tao naa siya kahibalo niya. Kung saan yung kahibalo mo pud nang iyahang tawag ining buhaton. Muna kung ato ang tan-awon sa ato ang mga igsuong Katoliko, daghan kay Katoliko nga magkatoliko lang kung kuan, makatoliko lang og kasal, makatoliko lang bunyag, makatoliko lang lubong, makatoliko lang kung Biyernes Santo. Musimba lang Biyernes Santo. Ang problema wa pag gimisaan ng adlaw sa Biyernes Santo. Nga naman, tungod kay ang ilang knowing kulang. Naaman sila nahibaw-an, pero dili gid ingon, nga sama sa gitawag og kuan, gitawag og kining kanang mga nagtuon nga mga gitawag og mga Katoliko. Mo na nga ang ilahapong action is dili pod subay sa pagtuo nga ato ang gitawag og gituuhan. Di ba kanang sa panahon sa kanang kuan, panahon sa pagkabanhaw daghang Katoliko mag-atang dito sa kanang karo bitaw kanang arko pag naay mahulog nga bulak magnilugay magsinumbagay pa o nga naman kinay pagtuo sila nga dapat ang kadtong lukay ang kadtong bulak dili mo dapat sa yuta kay makaayo daw kumuto sumbagay sila di ba so ang pagtuo instead of belief nahitabo na noon nga fanaticism na ang tawag ining resulta. Okay. Ingon pa ni Sir Stanley Early kay Likay, Sir RJ,
naapod nag-ingon mao daw na ang Old Testament ug New Testament. Siguro Sir Stanley, posible, pero according sa mga church fathers mo na to ang pag-break nga ops kamo mga Hudiyo diha na lang kutob anak mo ana niya. So ang buti pasabot usab pud da nga diin ang katong tawag anang mga old laws nila is gibungkag ni Kristo gawas katong sa moral law. Kaya ang Ten Commandments man God is naa siya moral law o kining sabbatical law. So katong moral law mo tinagpabilin, ang sabbatical law mo to ang tawag gibungkag. Ngano man kay katong sabbatical law apil man dito ang paghalad og mga mananap kanang pahulay adlawng ikapito. Mo man ang sabbatical law. Mabataw usahay kining mga higalan nato nga mga membro sa Society of Diverse Administration kining SDA man matingala ko kasunod-sunod anang adlong ipapahulay nya nga way gihalad karniro. Dapat na sila gihalad karniro kay mo man na ilang gisunod. Di ba? Kay mo man na ang tawag anang gawi sa mga Hudiyo. Pero ang mga Kristiyano sa lahi naman ang gihalad si Kristo man diya sa altar man nang naatay santos nga misa. Okay, ingon pa ni Sir Danny Aparisi, ingon pa niya until now ba ang Judaism sir nagsaulog og Passover? Yes sir. Yes sir, until now nagsaulog sila sa Feast of Passover. Until now, kung atong tan-awon, naay naka-istorya sa kuha sa unang kanang membro sa kanang Judaism, mga Pilipino nga nagpaka-Hudiyo. Ingon sila nga ang Israel pod nagsaulog until now og tawag ining Feast of Passover. Kung natakdo gyud magsaulog ang simbahang Katolika sa Feast of Passover mo tong Semana Santa. Ang mga Hudiyo Feast of Passover. Sa Thailand po, mo itong giman mami siya is New Year, pagkambyo gihapon. Okay, ingon pa ni Ma'am Sheng, naanay pabuto, pero para wala ang, okay. Murag-murag niya po China gihapon, Chinese gihapon na Ma'am Sheng. Dres Davao, wala gipabuto diri. Muna ang mga tao, mga bata diri sa makadungog og buto. Wala nagmalisang. Okay, ingon pa ni Sir Carlo Torres II. Ingon pa niya, na ako'y pangutana sir ba, out of topic ni siya. Sir, pero unta matagaan og tubag sir. Kanang, di ba sir, ang Katoliko ug ang Islam nagtahod ni Santa Maria, kaya naisulat man sab sa Quran si Santa Maria. Pero kung in terms na sa larawan ni Santa Maria sir, diya na sila murag masulawan ba, na ay ubang Muslim na lapastangan nila ang larawan ni Santa Maria. Unsa may maingon nimo ana sir kay naa man goy kaingon sab na Katoliko sir nga naa daw tay similarity sa ilaha sir. Salamat sir, salamat sa tubag sir Ave Maria. Tama nga naa sa Quran na ay tawag anang Maria na nabutang sa Quran, papa ni Nabi Isa. Mama ni Nabi Isa or prophet Jesus. Mo ni nabutang sa Quran. Pero ang pagtuo sa Islam o ang pagtuo nato managlahi. Kung nabutang man dito nga naa si Nabi Isa o si Maryam, possible nga same Jesus, pero dili ta pariho og pagtuo. Possible nga same Mary, pero dili ta pariho og pagtuo ni anang maong nagsunod sa gitawag og Quran. Di ta parehong pagtuo nga naman tungod kay una si Nabi Isa sa Islam sa Islam pero natong Katoliko mao nga tong Ginoong Jesucristo sa ilaha lunlong tao og lunlong propeta. Sa atoa si Ginoong Jesucristo matuod na Dios ug matuod nga tao. Sa Muslim si Santa Maria inahan lang muna na sila respeto ang Santa Maria tungod kay inahan siya sa usa sa mga great prophets mao si Ginoong Jesucristo, si Nabi Isa. Pero sa atoa si Santa Maria inahan gyud sa Dios nga nahimong tao. So mauna sa ila ang ilang pagrespeto kutob lang didto sa gitawag og kasaysayan nganuman tungod kay ang ilang pagtan-aw kan Kristo is simpleng propeta lang, simpleng tao or lunlong tao. Unlike sa atoa nga ginatahod nato apil ang gitawag og larawan tungod kay kanang maong Kristo matuod na Dios, matuod na tao, unya kanang iyang mama dili na simpleng tawag anang babae lang ngano man kay kana gipili gyud sa Dios sa tanang mga babae sa kalibutan kana lang yung bayhana ang gipreserve niyang daan og gipili nga mamahimong gitawag og inahan.
sa Dios nga mahimong gitawag og tao. So in terms of respect and general point of view, pareho ta nagrespeto. Pero in terms of degree sa maong gitawag og honor nga ato ang gihatag, why makalabaw sa honor nga gihatag sa simbahang Katoliko ang Santa Maria kung itandi nato sa gitawag og Islam. Pero tinuod lang, dili man gyud na yun. Siyempre, relihiyon man ang gitukod og tao. So normal gyud na naapod sila ilahang kaugalingong pagtuo, pero in terms of truth, pabilin sila sa force. Nagpabilin sila sa pakat. Okay, ingon pa ni Sir Arnel Badayos Indoy, ingon pa niya, Lord, ang Diyos di ay ang major factor reason before mobalik si Jesus. Ilahang full conversion. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Usa sa tawag anang pinakadako nga gitawag og rason ng mga Hudyo. Kay kung sukuan pa ba sa tanang katawan sa tibuok kalibutan kini mga Hudyo gid ang iyang gipili gid ba? Kaning Hudyo mo permintin niyang paminawon. Nya mo kung sukuan pa ba nang luod siya ba? So until nga dili motuo ang gitawag og mga Hudyo, dili mo balik ang tuo kini Hesus Kristo. Okay, ingon pa ni Sir Raymar Tunlay, ingon pa niya, Sir, tinuod ba nga ang gipanghambog sa mga iglesia ni Kulapo nga si Rizalito Campo gitiwalag na nila? Yes, sir. Mao po na ako ang balita di lang kay sa ministro ako na pangutan-an anak. Daghang mga ministro ako na pangutan-an kay personal reasons daw. Personal, di lang kumusulti unsa, pero personal, dili doktrina. Ang tawag ini kuan ilaha ka itiwalagan niya. Luoy daw kay karon based pa sa mga taga Cebu, luoy na daw kay karon si Rizalito Campo. Tigulang na ba ya? Tigulang. Naay kito mangilad to. Mangilad og rason, naay kito mangilad. Siyempre kung patanga-tanga ka, may ikatbang ka to, patanga-tanga ka, sa grasya ka yun. Okay, bro. Kung si San Jose kaliwat ni Haring David, asa na kaliwat si Santa Maria kang Haring David gihapon? Kay si San Joaquin o si Santa Ana, kaliwat ng mga Hudyo mangyapon sila. So kaliwat gihapon sila ni David. So muna ako ang tubag, sir. So muna si Kristo kaliwat ni gitawag og ni David. Dili tungod sa dugo ni San Jose kundi sa dugo sa iyang mamang kasi Santa Maria. Kay Hudyo man to Santa Maria. Okay? So nanan ko sa 42 minutes. Nya ayaw mo kalimot sa pag-like, share, follow sa ang Facebook page Dalay Catholic Apologist International, sa ato ang YouTube channel RJ Sano II TV o ang ato ang Dalay Catholic Apologist International official channel nato. Sa ato ang tawag ining LCA or Lay Catholic Apologist International official channel nato is magkabantay mo kung nanay mga ads at ako lang hangyo sa inyo ha. Kinasing-kasing nga hangyo nga unta dili ninyo i-skip ang skip ang tawag ining mga ads kay usa na sa dako na tabang ninyo sa ato ang gitawag og programa unya. Sa gustong mo join sa ato ang group sa tawag ining sa LCA or sa Dalay Catholic Apologist International official channel nato, pwede ninyo i-click ang join. Pagka man magpili mo dito sa makasuporta, matutulong mo ako ang gikuan dito. Mapili lang mo dito kay para tawag anang every now and then nga mag-upload ta isang mahitabo isa dali ra mo makamonitor. At the same time, maningkamot pug ko nga ang ato ang tawag ining presentation is naatay kuan ba kanang per subject ba? Dili ka per topic kundi per subject. For example, karong bulan na simbahan, sunod nga bulan sakramento, sunod nga bulan mga sacramentals. Singon anang ato ang tawag ining buhaton sa next nato after na siguro sa Semana Santa. Okay, ingon pa ni Sir Carlo Torres, dalang ha. Nga sir, nganong kitang mga hintil na himo mga Davidic line ato ang tawag anang hinumduman. Actually, makaingon ta nga Davidic line tungod kay ang tanang kaliwat is nagikan sa tulo ka gitawag og pamilya nga mga anak ni Noah. Pero in terms of Jew, what take on again, mga liskid mo tag-ilong. Okay, Sir Carlo Torres, salamat kayo sa tubag, sir. Well appreciated. Tas naa pa ko isa ka pangutana, sir. Sumala pa sa uban, sir, og dili nato ma-deny na apoy mga Katoliko nga nag-ingon ani, sir. Bahalag lain-lain tag relihiyon, ang importante kay pareho ra ta og gituuhan nga Dios.
para sa kuha sir, di gyud na mao og unta sir matagaan nimo og explanation sir og tubag. Salamat sir. God bless. Ako ang natubag ana sir Carlo, kana siya nga baruganan na sa mga liberal. Mo na hinungdan nga kana bitong nahug ba nga naabuso ba nga ang kana bitong pagkaabli nato sa ilaha. Nga naman tungod kay ang ato mga pari karong mga panahon naman good, out of 100% may lag na ay 10% ng mga pari nagtagad sa doktrina. Halos kasagaran puro na sila love, kaluoy sa Dios, gugma. Mo nang di na mosultig doktrina. Kay para nila ang doktrina diya na kuan naman na tudlo man sila sa Katolika. Ato silang respetuhan, ato silang higmaon kay maluwas manghapon na sila. Mo na wrong. Number 1, dili ta parihag pagtuo. Nga naman kay ingon pa ni San Pablo, 1 Corinthians chapter 14 verse 33. Ingon ni Saint Paul, ang Dios dili Dios sa kalibog kung dili Dios sa kahiusahan. Nganong Dios man sa kahiusahan tungod kay nagtudlo siya usa ka pagtuo, usa ka Ginoo, usa ka bunyag ug usa ka simbahan. Manang Efeso 4:4. So, kung ingon sila og tawag anang pariharata og pagtuo, dapat usat-usa nga tong reliyon. Pero nganong lain ta reliyon? Tungod kay dili ta pariha og pagtuo. So but na anang moingon tag pariha tag pagtuo. Muna pag naay mga Katoliko, namusulti na ingnan na nga liberal kang dako. Nahog kang irihis kang dako, hindi pa ta parihag pagtuo. Tanawa, nagtuot ta ka Santa Maria nga inahan sa Dios. Pangutan-an na nga tong mga higala nga mga ning buto lang murag uhong. Dituo pa mo nga si Santa Maria inahan sa Dios, tagbo nagmamalibad. Tagbo na og tawag anang supak sa imo nga si Santa Maria di gyud na inahan sa Dios. Oh. So di kita parehag pagtuo. Unya kana ikaduha mo sila konta kanang iya-iya tagkaluwasan. Tinuod ba na ang tagkaluwasan nato personal? Sa laing bahin yes, pero ang ang kaluwasan is komunal. Nganuman kay ang Kristo naaman sa simbahan, naaman sa community. O kanang community na anay unity. O ba itong kahiusahan sa mga santos, magtinabangay. Kaya kung kita-kita lang, kung why Kristo, why kitawag og simbahan, wala kaluwasan. Diba ingon ni Kristo, without me, you are nothing. John chapter 15 verse 6. Kung wala ko, wala may kitawag og mahimo. So buot ipasabot, but ng ilang giingon nga, lain man tagkaluwasan, maluwas man pugko, pag sure. Una-una ra nimo, damgo nimo na andun karon pagkamata. Ikatulo nga tawag anang kuan, moingon sila nga bahala tag lain-lain reliyon basta pareha atong gituuhan. Ikatulo, kanang ilang mga pundok di nagitukod og Dios. Ang makaluwas lang kadtong gitukod og Dios. Mabitaw nga ang kaluwasan alang sa tanan, pero ang maluwas kadto rang midawat. Mabitaw sa tuang misa ang pari mo ingon dili na for all. It will be shed for you and for all. Dili na for all, kundi for many. Tama nga ang kaluwasan para sa tanan, pero ang kaluwasan matagamtaman lang para ditong mga ni dawat. So katong mga di Katoliko, gihanyag sila ang kaluwasan, pero ang problema wala man silang madawat, so di sila madisgrasya. Okay? Sir Raymar Tunlay, ingon pa niya, sir, nganong ang birthday sa simbahan kay ang Pentecostes nganong dili man ang St. Matthew chapter 16 verse 18. Mo nang panahon na sa nagisabak ang simbahan. Kay ang process of tawag ining foundation simbahan na ay una, number 1 is kadtong gitawag og prefiguration. Prefiguration. Pagkaman ikaduha kadtong prophesia, prophetic. O di ba? Daniel chapter 2, tawag ining Isaiah 2:2, Salmo 27:1, Daniel 2 chapter 44 at chapter 2 verse 44. Prophetic, gi-prophesy siya. Pagkahuman fulfillment, ano sa matong fulfillment? Mao na tong tawag ining pagtawag sa gitawag og mga apostol. Gitawag ang mga apostol, gitigom sila. Pagkahuman diha ang explicit foundation. St. Matthew chapter 16 verse 18 nga, thou art Peter and upon this rock I will build my church. Pagkahuman pag-abot sa tawag anang Pentecostes, mo na siya ang inauguration. So naan ang simbahan. Na-inaugurate na ang tawag ining simbahan, pinaagi sa pagpakunsad sa Espiritu Santo. Kaya di man sila pala
palakon ni Kristo, tawag ining kuan, di man sila palakon ni Kristo sa kuan sa tanang katawan sa tibok kalibutan hangtod nga di mo naog ang Espiritu Santo. Ask lang ko si blank member ba siya sa dili ma'am na liberal man na si kuan ma'am kanang imong gisgutan. Kung na siya murag tunga na siya, traditionalist siya, mo liberal na po. Okay. Next, ingon pa ni Sir Carlo Torres. Yes sir, dili gyud ko mag-skip ad sir. Unta kitang tanan dili mag-skip bitaw. Ang iuta ko sa inyo ha. Kanang ato ang LCA or Lay Catholic Apologist channel nato. Kung naitawag ining mga ads, ayun may skip please. Kaya dako nagtabang sa ato ang gitawag programa sa umaabot. Okay, na ko itawag anang abuton nga kuan abuton nga amount para ma-open na po ang next na level na po nato. Apply naman ta for monetization. Approve naman niya ang nahitabo is for next level na po ba. Hindi na ko ma-pickle sa next level o di na ko to maabot katong exact na gitawag amount niya. Hinuon nag-abri naman naton na naman tong ubang mga kuan niya, mga features niya like membership, katong tawag ng sa chat na naman. Karon na pod is katong amount na ako ang abuton before siya mo hatag katong yung mo monetize siya. Okay, so dili to Ma'am Sheng. Dili siya traditionalist tawag ini kuan sa SPX. Okay, ingon pa ni Bro Prince Reynel Oliveros. Bro, kung si Santa Maria ug San Jose kaliwat ni Haring David, pariente ra sila. Yes sir, pero layo na. Layo na. Dili gyud ingon nga pagduol pa. Layo na. Kung pa ba, nagkatay-katay na ba ana? Layo na. Okay, mayang gabi is Sir Rolando Ochege Alaan. Mayang gabi ni mo na Sir og sa imuha ka gitawag og pamilya. Okay, pa-member na mo para paspas mo gani Ma'am Sheng. Nindot og kanalitan og pabutang na nanatay tawag member nato sa ato ang Facebook sa YouTube channel nato. Paspas nato ang paspas nato ang tawag ining kuan na click na nato ang next level ba. Dako na nagtabang. Ako na po'y mo balo sa ito sa katawag umaabot puhon itugot na sa Ginoo. Okay, so by tomorrow Friday ato ang tawag in iskutan mga dokumento may tungod sa anang Semana Santa kapangutanan nila niya pagkahuman ka ng mga putang kinahanglan natong karugon sa pagsaulog nato sa Semana Santa kay daghan gyud kaayong mga practices nga pag-abot sa Semana Santa ilahang gi-observe nga dili maoy ato ang gitawag og pagtuo niya ang schedule sa priority no Davao mo na kuan ako sa cellphone nalupat ko din tawag ining sa kuan sa cellphone sa schedule nato is karong Sunday is maghatag o nag-prepare ang ato ang priority og katong mga misalet or atong mga guide or atong mga prayer books para sa for the one whole week nga celebration nato sa Semana Santa. Nga ato ang hinumduman lang nga karong panahon na is stricto nga di ta mokaog karne. Bawal ang karne sugod sa gitawag og Semana Santa. Actually sa tanang Fridays man dili pwede mo tawag ining mukaon og karne every Friday tanang Fridays tubog tuig. Pero kining Semana Santa obligado kita. Dati mukaon ilabi na kanang Biyernes Santo. Okay. Sir Rolando yung kumpanya, sir, naa sa LCA diri sa Surigao. Wala ba ya, sir? Actually, nagplano ko nga mag-create, magtukod, pero mangita ko kuan, sir, kanang bisag isa lang katao sa matag lugar nga tawag anang ma-meet nato diri sa Davao. Nya pagkahuman mag-seminar ta, pagkahuman ana kamo na mag-create or magtukod og chapter every lugar kung asa mo na kuan, asa mo na tawag na nahimutang. So mo na ako ang plano. Pero siguro I think after Semana Santa na lanuhan ta na. So katong gusto nga mag-create ta og tawag ining chapter sa inyo ha, pwede ko ninyong tawag ining
i-message niya pagkahuman bisag isa lang ka book sa bawat area. For example, sa Tata sa Bislig, sa tawag ining kuan sa Trento si Pro Denmark Apot, buta nato sa Digos na sa Romel Wenceslao. So kana nga tong himuon is mag-create ta og tawag ining chapter every lugar para ang mahitabo ang LCA is mulipang so mukuyana pa diri sa kapugod ang aming Danau. Okay. Ingon pa ni Sir Raymart Tunlay, ingon pa niya, Sir, di ba naa may letter gikan sa CBCP ang matag parokya gidasig nga magtukod og apologist or Catholic defender para pero nganong wala man na gi-implement ambot lang na sermon eh pangutana nga dito matubag. Siguro sa ilahang pagka-liberal ngano man kay mo na kong gingon out of 100 priests pasalamat na lang ta ana ay napulo diha nga tawag ini sa tuang nga hilig og doktrina. Iudlo ang doktrina. Mo na hinungdan sir nganong dili kuan sir. Okay, ingon pa ni kuan ni Sir Marites na kaila kuan ni ba? Palupan dayon bisag $10 para humandayon mo man sir. Naunta no magpalupad og tawag anang kon kaya to agi kampot is kanang $10 man ang ikampot para ma-open ang ato ang ma-open ang ato ang tawag ini next level. Okay, ingon pa ni Sir Stanley Early kay maayo unta Sir RJ na unta pod sa CDO unta sir. Mag-schedule ko og seminar siguro tay pa ha. Ato ang itunong sa kuan mga sir at para mapangandaman nato is ato ang itunong sa month of June. Bulan sa Hunyo. Itunong nato nya mag-recruit ta. Nya pagkauman ang training is ang seminar is diri sa Davao pero wala pa mo koy kwarta so iya sa Tagasto. Iya sa Tagasto nya mga kilo ta diri siguro mga 2 nights and 3 days nato ang tawag ini training. So yung ana niya katong sa gusto magpa-create og tawag ini chapter sa ilahang area kutob sa mag-appeal ana himuon nato nga sila ang tawag anang organizer sa matag area nila. Nya pagka mag-organize sila pwede to atuan pwede makandakan nato og tawag anang training. Sir Jolito Toledo Kalubag ingon pa niya, Sir pwede magpa-member sa LCA. Pwede kayo sir. Walay problema. Welcome kayo ka sa ato ang gitawag og kapunungan. Okay, ingon pa ni Sir Joramil Lucino, buwad nga tamban lang akong sudan sir, dalan nako gikan Leyte. Pag nindot na nga buwad nga kuan sir mong sudan nga buwad ba? Mong nindot na lami ra bagyan ng nga bulad sa kuan, nga bulad sa mo adire bulad sa tawag anang Visayas is buwad. Lami na sir, lami na parisan og kanang suka nga tuba nga lagi nang dugay na, nabot nagbulan, nagipag di pa initan niya, asluman na niya, ituslo naman, inudtod naman niya, kag bahaw, perting lamiag yun. Ma'am Sing, magkaulit ka ng Pilipinas, kamong si Ray, kaon kag bulad. Okay. Okay, sir, pa-member sa punta ko. Yes, sir, Sir Carlo. Mag-schedule ta, sir, by June pohon, month of June, ako alang i-post ang tawag ining date, exact date, bali 2 days and 3 2 nights and 3 days na nato nga tawag anang training para mahimo nga tawag anang member sa LCA. At the same time mo pa na panahon na nga tawag anang kamo pod ang mahimong establisher pod sa inyo ang matag area. So month of June nato mangita po ang lugar diri sa Tamatulog, sa pagkaon nato si ato ang tawag nang himuon. Siguro kung naano mo sa GC nato pwede nga dito ta mag isgot para at least dito may tabo nga misgot na nato ang ato ang dapat pangbuhaton. Okay. Maayo unta Sir RJ. Yes Sir Stanley. Pohon. Sa Thailand G naa mo plano? Pohon ma'am. Kung makakwarta ta, ilisod iabot og Thailand abot ay kwarta. Pag maabot na nga ma-monetize sa dako ma'am. At doon ta sa Thailand pagtukod ta sa mga Pilipino nato nga mga tawag ini mga igsuon nga mga Katoliko. Tukod ta og tukod ta og tawag ini na LCA. Yeah, para mo daghan. Okay, ingon pa ni Sir Marites, ingon pa niya, click ang $sign para ma-member na mo. Mauman na sir. Okay, Stanley Earl, Sir Stanley Earl, kilikay sa June na po puhon sir.
muguwing sa LC. Puhon sir, puhon. Puhon. Basta ako ang i-post ang kuan, ako ang i-post ang date niya, siguro magahin siguro ko og mga 2 to hindi, mga 2 weeks para mudawat ko sa tawag ini kuan, mudawat ko sa mga gustong tawag ining mag-appeal. So more or less madayon ang training, not less than 25 katao ang ato ang kuan, kay para dili sayang ato ang kitawag og panahon, not less than 25 katao. So possible sir na mag face to face ang seminar? Yes sir. Actually din ko musugot unta og kanang online, pero ato na lang sakyan ang panahon na mag-online ta. Pero kana nga training is face to face gyud dapat. Kay para naatay tawagan ng kuan ba, kanang physical interaction ba. So pag-abot sa gitawag og training. Sir, Mama Mary, si Mama Mary namatay ba siya o gipasaka sa langit o gipasaka siya sa langit na wala namatay? Ako ang tubag ana sir, based sa mga bangkiitang mga teologo, namatay man gani ang anak, how much more han. Namatay to si Mama Mary, pero ang iyang gitawag og kamatayon, ang gigamit na term is nagkatulog lang. Natulog lang niya. Para sa mga Hudiyo, ang pulong pagkatulog is pagkamatay na. Okay, niya si Santa Maria gipasaka, wala misaka. Gipasaka. Ngano man, nganong migamit mo tag term nga gipasaka tungod sa hinungdan nga walay gahom ni Santa Maria nga mosaka sa langit, kundi ang hinungdan nga misaka siya, kundi ang gahom sa iya ang tawag na. Mo na kalainan sa assumption o ascension. Ang ascension, kaugalingong gahom ni Kristo ang misaka sa gitawag og misaka sa langit. Kundi ang Santa Maria, ang tawag anang gahom nga gigamit, kundi ang gahom sa iyang anak aron sa usaka sa langit. Okay, ingon pa ni Ma'am Michelle, ingon pa niya, sige kung makasapi mi, pwede mi sponsor G, pero dili, ay wala problema ma'am. Ang point na to is makatukod ta, tawag anang grupo diha, na ma-create na to niya, mahitabo nga mooy mo dalapod, panalipod sa tuong kitawag pagtuo. Kay main na lang, naiisa din ha, na ay duka, na ay tulo, na makuha na to, mabalik sa ato ang kitawag pagtuo. Lipay na ta, lipay ng tawag vlog. So kana ma'am, sakto lang para sa mauman. Okay kaayo niya pang magandang po na ma'am, para at least dili pud kaayo mo, dili mo mabugatan. Kay kini mangitabo karon, kining inyo ang gitabang sa ako kini nato ang channel nga ningon ani ni. So dako nigtabang sa umaabot nato para anytime kung naatay gustong tawag anang lakaw, makalakaw dayon ko. Karon kay di man ka pwede mo lakaw kwarta, wala kay tawag anang balon kay pas mo ka. Okay, sponsor sakto lang para mo gyud. Sponsor din ha sa inyong seminar mo. Mauman. Mauman Ma'am Sheng. Okay, sir, nabasa na ako kanina. Sige sir, interesado kayo ko sir. Soon to be lay Catholic apologist. Sa grasya sa Diyos og tabang. Update niya sir ha. Yes sir, siguro after Semana Santa, mag-post ko niya. Gusto na ko nga tawagan ng a month before or 2 weeks before na anay tawag anang nahitabo nga final registration nga mahitabo kay para mabook na to ang area, book na to ang tawag ng kanya, pa-plaster na po na to ang module na inyong tawag ini nga himuon. Okay. Kanang sir, paki-add ko sa GC sir para if ever na ay mga update sir dito na kumukuha. Yes sir, ato ang i-add ka sa grupo. Okay, at ang katong isa na mga account Carlo Torres, mabagi hapon to sir, imo habagi hapon to. Okay, Sir Raymart tunlay ingon pa niya sir ngano sa chapter 3 sa Genesis na apil man si Mama Mary dito na si Eve man unta ang topic dito. Ang ato ang tubag ana sir, tungod kay ang kadtong karaan nga Eva wala na siya kagahom nga motamak sa sala or motamak or makigbatok sa bitin. So mo na kanang babae nga gisgutan sa 3:15 lahi na nga babae. Dili na si Eva kasi Eva natamakan man si bitin. Imbis siya ang motamak sa bitin, siya na tamakan si bitin kaya nagpatintal man siya. So kanang babae din nga gisgutan nga motamak sa ulo sa bitin or mudugmok sa ulo sa bitin. Mao na tong tawag ining babae nga giplano sa Dios na iyang i-preserve sa sala aron didto mataw ang maong kaliwat nga makigdugno sa maong gitawag kong bitin. Ingon pa na Sir Carlo, oh sir, mao toy main nako sir. Pwede ra pud ka to sir. Okay, no problem sir. Kuan na ko. So niabot na og 1 hour and 4 minutes. So lami pa na kay padayon pero
Niabot na sa panahon sa ato ang gitawag og limit. Ayaw mo kalimot sa pag-like, share, follow sa Facebook page, The Lay Catholic Apologies International, o sa ato ang YouTube channel, The Lay Catholic Apologies International Official, o sa RJ Sano, The Second TV. Again, buhangyo ko sa kinasing-kasing na kung mag-click mo sa ato ang tawag ining LCA nato nga or Lay Catholic Apologies International nato nga channel, kung naa may mga ads nga makita, basin pwede ninyo dili i-skip kay dako na kay nagtabang dito sa tulungan sa gitawag ko. Okay? So ato mo ginigisod sa pag-ampo ato kintapuson pinaagi sa pag-ampo. Kitong tanang palihog sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-imaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanangkon nga walay sala, ampo mo kaming bidangog kanimo, ug ang tanang mga wala bidangog kanimo ilabi na ang mga mason ang magtugyan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ma'am Sheng and Ray, thank you kayo sa inyo ang makanan suporta o sa tanang mga igsoon nato nga kanunay nagapamati, nagatanaw ni nga to ang kitong programa. Thank you kayo. Sa tanang mga traditional faithful na gidumalahan sa or nagpamuma sa mga parish sa St. Pius X o sa ato ang mga kaubanan sa LCA. O temporary manamilit kaninyo bingon, Ecclesiam Servire at Kidel Katolikam Dipendary. Maayong gabi.